Teruang ka wallah. Hindi ka muli na jika lang. Oh? Muli na jika. Naeman lalag. At ka pa kasusukan yung Islam, pag hindi pa kayo. After una karkan agi ang Islam naeman lalag na aturan. Ada mga hukuman niya. Kaya yung mo akan jika sa Allah. Berapa karate? Wah, di mo pa ka. Mau karate? Dia kaya sabut agama. Nanadima pamimikiran. O Ay, tituang. pigi siya ka nun, tunay karata yan na bitinin yan mo. Ano yung karate mo? Tunay masusukan yung Islam. Yang ko ay malalag na titu ay malalag na kapian yan nagyang ko taka aturian. Sampol. Aturian nagyang ko to o baka panjigar na ya Allah, ya Latif, ya Rahman. Hindi kaya yung mo ta, Allah, Allah. Sige pa kayo. Huh? Sige pa kayo. Kapag mana turun ka? Sige pa kayo. Allah. Kapag mana to? Oh, gay na ame ka bangat na kinuha ba? Batad ka? Panjigar ka? O pa mga magatos? Sanggipo? Allah. Rahman. Latif. Sige pa kayo. Ano yung marato? Tunay maraton, ingaran mo Allah. Ano yung bisis ka po? Ngaran wallah. Wag tulis marabbi. Hmm. Jika ka nung siya, ingaran mo. Mga ngaran mo. Nandun na alaman. Agyan mo tuman na di ka tiruwa sa Allah, oh. So, sa araw. So, may mga pangalan na. So, ya. So, ito wag ka wala na maader o ito yung mga Arab. Mahdus, tigiran. Babi agyang ko to manusia. Ari. Nagyang ko to ay malalag na mapya ngaran na padadat. Ari. Na ipanari wallahu ta'ala. Abang ada yang malang nak kau apa kerajaan? Ayah malalang na jika dijikir. Umpan apa terun ka? Ayah titu miya kan naswallahu ta'ala. Runa nande itu. Oh, Sa mo to na malatasukan dyan sa Allah. susah kanun. Cuma susah kanun. Na penjigar kanun. Ya Allah. Rahman. Latif. Nah dia sekanun na jangan ada lagi tiga sambutan yuru. Oh, susah kanun lagi yang pegay. Ito na yung karata yan. Ito na yung karata niya ba mas? Ito na Ito yung lang karata niya. yan. Kasuwis na Marami lahat daw na ang Karena Peter wakan. Oh. Ay, kubinasan niya kung tao. So kapian yan. Na kapian yan nagyang ko to Allah. Pero Peter wakan. Ito na to. Ya Allah. Ito. Oh, gitu kapian yan. Sekarang pan, nadinyo kan telur nagyang ko ta ko ape pikir ni nagiti kapian yan. Tataro sendiri din. Hari. Iya.